Ayo. Main kuntag. Ay mo to de. Dari balay ni Ma'am Rafaela Bakaran. Bisa pa. Siya ba? Ay! Ya! Yan ang kita ko. Oh, hell no! Hello! Huawei. Wala kay bisita! Ayun! Sige pa, sige lang. Okay Dere lang po. tayo nga. Sige lang po. Pahoy, palitan mo. Sige lang kay hangat kayo ma'am. Ginusto mo yan eh. Rafaela Bakaran. Sana all! Huawei. 50,000. Mayang udto ma'am. Ito si Ma'am Rafaela Bakaran. An? Ang order na moringa ma'am. Kape. Oh no! Sino nag-order ng moringa? Dara ang sample. Balikwan ni siya kaga. Upat. Gusto mo naga? Na, ikaw, Ken? Alay. Sabot na kung wala. Bago para ba kung ako? I-deliver na mo ma'am. Dara ang sample. Sige, deliver mo. 2,800 man ni ma'am. Di-online. Di-order na mo ni sa online. Di-deliver naman ni. Ground we hatad mo. Wala mo ko na-order ni kayo. Wala mo ko online. Paano masabi? Kuha na ba? Nanara ba dara? Hoy, wala ko cellphone nga. Tas na, di pa na cellphone nga. Ano ang order ko na? Ang saan na tao mo? Gidala na ra ba na mo ang item no? Okay. Kailangan mo utang mo utang mo ko ano Date order. Date of delivery karon man daw god. Oh no! Kisa may order ane. Hoy, bigoy. Nag-Facebook ka ma'am. Ha? Nag-order ka online. Sige ka og online. Wala mo ko cellphone tao niya. Wala mo ko. Saan na tao? Wala si ko ni order ane. Ikaw man Oh no! Rafaela Bakaran. Oh no. Ay, kay di ma'am. Saan na tao? Pa-receive na mo. Hala. Saan na tao? Na kay ID ma'am. Talaw lang kog ID ma'am eh. Okay na po. Okay, confirm lang namo kay office. Namo ko diri ang items na ma'am. Ilan ni siya kakuan dong? Pila ka po ang sodan? Saan nakabo? Mahog siya tag 35 ang buot ma'am. Kami kani siya kapigod kay Steve Pia. Babae. Dara good ma'am. Rafaela. Hindi na po ko cellphone keypad maka. Order ko dihan sa inyo nga. Na. So ni ma'am. Naman jud imong ngalan. Dili man kani ko kumao mo. Page na na. Kada naman pag tuklok ka ng online. Saan na to? Ikaw gid ni ma'am. Oh no. 1,800 ra babayro na ma'am. Na. Saan na to? 2,800. Do small utso ma'am. Saan mo to? Ano na nga wala man taon ko mag-ano ng order. Paano masabi? Ano, partiling bertuha. Unya. Uy, dili mo kapalit ko sa dili ko maka. Sa kabox apo. Kami man ni siya nga kapigod ma'am kay kuan. Siyam. Mangustin man na siya good. Tanan mga health benefits sa gagyan siya. Hindi totoo yan. Ano man ma'am? Kapila ni mo ni kapila na ka naka-order day ani ma'am? Wala ko ka sulay ng usa oy. So man nga, ingon man nga kapila na daw ka naka-order niya. Na. Mao galing na itultulan mo dito. Sa Kaila daw siya sa imo na. Naka-address pa yun sa imo ma'am. Ano na lang, okay lang ha. Saan man ni og direkta man galing ni namo. Pirmahan na lang nako sa imo ha. Dili, pirmahan lang ako nga pangkod nga dili niya kuhaon ang item. Tama siya ma-order. Okay na ma'am. Naman ko mong head dito mo eh. Buta at gali mo.
Darahan mong ID ma'am. Oh. Tawag ko mga Ikaw, ko, bigyan hindi mo. ko kumaagad Darahan yung pa text, hindi ko sa'yo. Gitawagan, basta gitawagan mo. Saan mo tawag ng, mutawag ko at nawa ko kahibawag mga kwardiya. Mali ma'am. Wala man ko makakuan ang ikaw. Ani na lang mo. Ano to ang item? O mabalik na lang namo kay. Oh no! Pagpirmahon lang ako pamatuod. Kinamo gud ang head dito ma'am. Nakasapan pud mi nga ga-prepare mi og ga-pack mi og item niya. Bola lang yan. Ani ma'am, gadget lang kayo. Pagpirma ra mi ma'am nga pamatuod nga dili mo kaon. Tiputang po yan. Pero ang tingin mahal ah. Ani sa ma'am, gadget lang kayo ma'am. Pirmahon ko ka Magpapirma lang na ka kami mo mo, ma'am. kay wala mo order. Kuha mo ko nga na ito. Pirmahon lagi kuno ka kay usang mo tao. Bahala ka sa buhay mo. Namo gud sa kayo. Ano namo ba? Dito siya. Kamu kondaw. Isa na ko dore kay apan. Kuha mo ngaliog baka mo. Apan. Kuha mo ngaliog. Kuha mo ngaliog baka mo. Baka mo. Baka mo. Basig mo mga anak, di ko anan ka. Sige lang ma'am. Tawa lang pagpasa. Magaw. Lawak ko muna. Sayaman daw, ang mga magod sa office, kani si Ma'am Rafaela gid ang nag-order. Paano masabi? Tawa lang pagpili mo order. Kay kami magud pud makasab-an kay agent ra man sa product. Ali na ma'am. Balik ra man kadayon ma'am. Hindi totoo yan. Si ma'am. Kilaw gyud ba? Oh hell no! Lagi pa niya si ma'am. Ito rin ang ikuan ko. Okay. Hindi mo po ni mo order. Wala po yung order yun. Oh no! Yung mga anak sa kanin. Isa online mo po kuan. Wala galing. Tama nga wala. Malapit tayo sa ma'am. Ken. Ano ang may kay silri na dito naman ko. Kung kanto sa mari ng mga. Ano? Kung siya kung sa mari ng mga pa niya. Nga mo ingon niya. Isa din na ma'am. Sa mo silingan ako ba? Mamong nanood tayo ma'am. Jangan nantang aku dulu kalau mau game test gede. Oh no! Oh, pada nak kopi pergi. Oh no! Dali na lang. Mahagi na to ni ma'am. Wala juga kayo kabayan. Smell lang. Kung punta ko eh. Praktik, tunungan na ako parang praktik ako karon. Birthday pag mo niya eh. Oh. Praktik ako karon, dia lagi birthday. Okay. Perma na lang siguro ito. Huwag na kung kapit rin ma'am. Nanak. Nanak. Tara ma'am.
Happy birthday to you. Luya ni sir. Dali na. Buha na talaga. Joke lang. Joke lang. Dali na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, it's not surprise po. It's a prank. Ayan, happy birthday ako. Ay mo mas, para makita ang kagwapa. Appear sa ma'am. Naila ka ma'am. Sorry kayo mama, pasensya na po. Oh, kisugo rami ma'am. Wala sila na sa buwan na Dili. May bang ano daw sa gata ganito ni ma'am. Surprise para sa mama. Unsa imong giwati? Dili di ay pabayron. Unsa imong giwati? Nakon yung ko nga giutan ko utang wa. Lagi. Ya ko man di. Kon ko man ni. Ko lagi ko kay makulukog din yung utang. Surprise lang ma'am. Joke lang po. Okay ra ka ma'am? Happy ka? Nalipay ra ka? Nalipay ra ka ma'am? Ihag mo naman si ma'am. Ihag niyo po. Surprise sa imong anak. Magkana man sila dito sa balay ma. Joke lang. Sabihin ma'am. Wala. Later, may bawa na ito kisa gahatagan eh. Nasa abroad. Later. Ah. Ayan, nagilak na si ma'am. Loy taong kayo. Ma'am, it's a prank ma'am ha. Joke lang po. Mapasay na namin mo ma'am. Ma'am, laluyan eh ma'am. Uy, na-touch kayo to. Okay ra ka ma'am. Ihag po, ihag. Relax lang ma'am, relax lang. Ilagay mo na ni. Morning, mama, sir? Manang mama? Ay, ihag sir. Sige sir, comfort. Sige na, okay na. Mama, sige na. Wala na kayo balatian ma'am, okay ra? Relax lang. Ipa-relax ka na. Sige ka. Surprise din ka ma'am. Ihag. Relax lang ma'am. Birthday naman ni Moron. Mag-celebrate lang sa magmalitayan, ha? Talaga ko ni surprise tayo. Ihag si ma'am. Ma'am, okay na ka ma'am? Happy birthday! Joke lang po. Pasensya na mama. It's a prank ang lahat. Okay ma'am. Alright, so mayong udto ma'am. Mayong udto po sir. O mayong udto sa tanang tao nga na dari karon. Anyway ma'am, sorry kayo ha. Pasensya dyan ma'am. Hindi ko rami gisugo ma'am sa ka-special person nga naghatag sa imo nga ani, alright? So katanang bakulo ani is ilahan ni, no? Pasensya na ma'am kung naglagot yung ka ganina, nailad yung ka na mo. It's a prank po ang lahat ma'am. So anyway, magpalaila sa amin, basta natin alakagin sa amin, no? We are from Everything Surprises Pagadian City po. Nanay sa ka-special person ma'am na gusto ka i-greet today og happy birthday. Palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so ma'am, ingan-ani lang kay kaniya ka-special, ingan-ani kaniya ka-love. Gabisan wala siya dali ma'am, is gusto niya ipabati sa imuha ug unsa kaniya kay hindi gugma. Gusto lang niya ipa-feel sa imuha ma'am nga wala siya nakalimot sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Special kay kasayaha ma'am, gusto niya nga makasaulog siya sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Hila ko na si ma'am, palakpakan naman natin. Sir Nicole, sir, hawa. Alright, excited na ka ma'am? Kisa ka ni? Naki-idea? Alam mo ba ma? Ay na pagmas. Kisa ka? Ako lang anak sa gawas. Gagawas? Alright, may bawa natin yung kinsa dyan eh. Okay, so karon ma'am, kay gabalo ko nga excited na ka mo dawat sa mga gift na gusto na pabot sa imo ha, alright? Ready na ka? Excited ka ma'am? Nakulbaan Japon ka? Wala na. Naulian na si ma'am. Malipay ka? Alright, di na to gayan. Kay syempre birthday ni mo today ma'am. Pampahaba daw ng buhay na siya gipadala sa imo na. Pansit sa Bilao. Happy birthday! Happy birthday ma'am. So syempre birthday ni mo today. Ipasa ni sir. Napod siya gipadala sa imo ha ma'am nga 2 boxes Alberto's Pizza! Sana all! Dili lang kay ka na ma'am, syempre birthday ni mo, napod sila gipadala sa imo nga ugis, lechon manok!
Sana all. Happy birthday, ma'am. Syempre, kay birthday ni mo, ingon ani sab sila ka sweet for you, ma'am. Na sila gipadala sa imuha nga. Kakanin sa bilao. Happy birthday! Ayan lang. Dala lang, dala. Balik na po. Dali na lang na. Kaya murag nag-listen na si ma'am. Happy birthday po. Dala lang tayo, dala lang. Pagini lang. Happy na ka, ma'am? Alright, so syempre birthday ni mo today, ma'am. Since natay pagkaon, dili sa mawala, nasab sila gipadala sa mga ma'am nga. Soft drinks, ma'am, pampahilis. Happy birthday! Grabe, nagana ni ma'am. Ituloy ni ka po. Wow! Ay, tanduay ilang request. Ay, ko na bahala na nila, ma'am, ha? Nanay Punse. Tanduay nanay ko lang. Dali lang. Happy birthday, ma'am. Nalipay na ka, ma'am. Wala na ka naglagot na mo? Alright, so dili lang kay kana syempre birthday ni ma'am today. Dili sa mawala every occasion na gininasab siya gipadala sa mga ma'am nga red ribbon cake. Wow! Ay cake si ma'am sa iyang birthday today. Yang akong hatag sa mga gift, ma'am, sa kadaghan. Excited na ka? Kisa ka ni. Nakikitag na? Kisa ka? Ani na lang, ma'am. Kay tungod, wala ka katagnak kisa kahatag. Pabayron ka na mo. Pila ni, tanan. Okay na ni mo. Ikaw pabayron na mo. Kaya mo ka kabalong kisa kahatag. Sakto gid pa siya. Anyway, dali ma'am, kabalo ko excited na ka may bawan o kinsa gihatag ani nga surprise. Surprise gud no ko pabayron. Kinsa nga kabalo, di ba? Tara ma'am, na siya special letter nga gisulat sa imo ha. Ako lang pasahon. Alright? Paminaw lang ma'am ha. O pwede na po kamahilak. Bitaw ma'am Sara. Kinsa ka ni? Siri, siguro na eh. Bot, kinsa ka ha? Happy 67th birthday, Mama. Hinaot nga magmalipayan ka sa imong adlaw nga tawhan karon. Himsog ug lagsik lang kanunay. Hinaot nga tagaan pakagtaas-taas nga kinabuhi. Sorry lang kaayo maha nga medyo taod-taod na tangwa magkauban og nagkita. Sorry sa akong mga pagkuwang diha kaninyo nga dili ko makatabang pirmi sa panahon nga nanginahanglan mo. Pasensya sa akong batasan nga usahay, praning. Salamat kay sa tanan mama ug sa imong pagsabot. Amping lang kanunay ma, ayaw palabig ka stress. Ug minuri ina imong pagka chikadora ha. Ayaw padala sa mga problema. Salamat kayo mama. Happy birthday. Magkita ra tapuhon. I love you and I miss you, mama. Ug ni papa, basin magselos niya. I love you po daw sir, ug I miss you. Basin magselos daw ka, right? Nagmamahal. Imuhang anak nga si Ma'am Mona Lisa, kanat ng Qatar. Palakpakan naman natin! Si Ma'am Mona Lisa na yung nagpadalaan ni. Nasa Qatar ka rin. Maring anak, ma'am? Tutos Qatar. Oh, kana siya may naghatag ani o siya may pakana atong ilan-ilan ni ma'am. So this time ma'am no, aside naman kita kabalong naman kita kinsay gahatag ani nga surprise which is imuhang anak nga si Ma'am Mona Lisa
nga nakakaroon sa Qatar. Okay ra mangayo ko nimo ma'am. Unsa imong ikasulti sa iyang gihatag nga surprise? Unsa imong ka-response sa letter nga gisulat niya for you? Day, day, dagang salamat. Dengan selamat day kay ulit. Dengan kung sakit dengan hibate unang selamat lang yung kuday nga nabot ko kung bakit na kay amin mo nay isa ka buwan yung kung naglakaw nga napiang pa ko. Dengan selamat day nga ngalin balik ni mo nay makakita pa ta. Dengan mo kung sakit ko hibate igod. Sakit karon ko ninaya ko gani kong piang. Day, dagang salamat, day. Imong gihatag na ko nga kwarta gapon o kaning mga gipanghatag mo na ko. Paabot lang yun, day, sa imong pagpaulay, day. Okay lang ma'am. Sige pa ma'am. Paano na akong cake ma'am? Sige pa. Padayon lang ma'am. Kabalo ko napakay kasulti, kadungag. Sa imong anak, kay naglantaw mong siya karon ma'am. Kita siya nimo. Abin mo day ka nang mga day. Kunong nandiyo nga. Tingalig lang ta makita kay dagan mo lagi ko sakit bati lagi. Kung ko day dagan kay salamat kay kaniya. Pero kung naman gani kay mga surprise hindi nila. Tingala ko kay ngano ginang ko. Naya lang, mas guys. Rekila ako kasi ano di pansit, pati Sige lang po. It's okay. Salamat day. Salamat. Ayan. Balakpakan natin si ma'am! Happy birthday, ma'am. Nasayod ko nga kanang imuhang luha, ma'am, is luha na sa kalipay, no? So wala nimo na sabti nga gibati nga grabe di ang gugma sa imong anak sa imuha. Sa inyong duha ni sir nga nakakaroon sa so happy ra jud ka, ma'am. Sige lang kay nasayod ko nga kanang atong balatian is walay makayoan akong dili ato ang pagsalig pagtuo diha sa Ginoo, no? Nasayod ko ma'am nga kana, maulan na. Salig lang ta sa Ginoo. Okay? Daghang kay salamat. Napa kay kadungan? Oh, kanang imong luha, ma'am, luha na siya sa kalipay. Dili na siya luha sa kaguol, kundi nalipay lang ka tungod kay wala pud ka expect nga naday ingon ani karon nga mahitabo. Okay, thank you so much once again. So this time naman si Sir, imong husband. Sir, dala lang ko lang, sir. Unsa imong birthday wish para sa imong asawa, sir, pinalanggang asawa. Pila edad ni mo ron, ma'am? 67 na ka. 67. Okay. So sir, imong wife is nag-celebrate sa iyang kay 67 katuig. Unsa man imong birthday wish para sa imong asawa ug unsa sab ang imong ikasulti sa imong mapalanggaon kay nga anak nga naghigugma gid siya sa inyo ug nahimo gid ni niya para sa inyong duha or sa imo sa atong birthday celebrant nga si ma'am. Diri lang, sir. Salamat kayo, sir. Dere. Salamat kayo kay nang-abot ng panahon nabi sa tungod sa daghang nakulian na iyang ipo tagamtam ito na ako na mga singka-singka pero niguman wala naman pero o salamat sa kayo dahil sa iyong gihatag ni mama ni mo. Sa pa, sir? Marco. Ayan. Palakpakan naman natin si sir. Alright, so daghang kayong salamat, sir, sa imong birthday wish para sa imong wife. Naggata kag birthday wish, sir? O response pa sa mga sender nga si Ma'am Mona Lisa nga nasa Qatar. Okay, ina kayo bang anak na diri karon? Wala. Man sila. Wala tanan. Apo. Apo tulok-tulok ko. Man lang. Ali na, sir. Ano siya? Michael. Ali. Dalit ka. Kasit lang kayo. Dari sir. Tabares Lola, sir. Tabares Lola. Okay na mo lang kay love managot. Sir, imong lola is nag-celebrate sa iyang sa 67 katuig karon and then gi-surprise siya sa imong tita nga nasa Qatar. Unsa imong birthday wish para sa imong lola? Then unsa sa imong kasulti sa imong tita nga naghatag ani nga surprise para sa iya? Happy 67 birthday.
Ya, salamat kayo sa pag-atag ni Monica karon sa pag-surprise nila og daghang kayong salamat po sa tanan ninyo lalo. Hug mo naman, sir. Okay na to, sir. Thank you so much. Nasabi ko nga sa mubo ng mensahe is tagos. Kumbaga kinasing-kasing nga pagbati ang imuhang pagsulti. Alright, so daghang kayong salamat. So this time, mga kaila na rin. Ikaw, ma'am. Sige na, ma'am. Kisa pa man, wala na, or sige. Later. Okay. Oh, sige, sir. Sige po. Sige, ma'am. Sige na po. Birthday man niya. Good. Sige, ma'am. Dira lang. Tapari po. Maninay din niya. Okay, ma'am. Sa birthday sa imong mama, sa imong maninay. Unsa man imong birthday wish para sa iyahang nga sa ulog sa iyang adlaw nga natawhan karon? Ma, happy birthday. Hinaot ma nga hatagan pa kag taas sa kinabuhi sa Ginoo ug kanang imong gibati karon nga ma atulan nang iampo sa Ginoo nga maayo ra na imong gibati. Og daghan po kayong salamat sa iyang anak nga mo'y naghatag ani nga kuan kanang surprise gyud, na surprise gyud kayo si mama. Daghan yung salamat. Palakpakan natin. Yay! Alright, thank you so much, ma'am. So this time, di lang sa tamang hawak, na pa may gi-prepare. Nagtaas pa kayo nga program. Joke. Bitaw, na pa may gi-prepare nga song. So namin, haranahan ka na ho, ma'am. Namin kanta nga gis-prepare sa imuha din. Magbaili mo ni sir. Para sweet, okay? Okay na kapag na, sir. Baili ka ni ma'am. Wow! Wala na kagikilig, sir. Kilig. Kilig-kiligon po ka, sir. Sige, butang sana kay mag-buy off sa iyo ipatong hiya, ma'am, kay cake na. Sige, tindog lang ako ni plaster na. Okay? Sige, dari mo, ma'am, tindog. Kulog ko sa bangko o padaplin. Ikaw, sir, sa anak. Then ikaw. Daghang gikilig. Pwede mo kay Laila? Laila, sir. Taro nga pagbaili, sir. Sa hawak kawiri si ma'am. Wow! Ikaw rin tirong. Sa buhay ko ito, tanging pangarap Uy, palakpakan naman natin. kung iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali ay mamasdan ligay ay tila pa walang hanggan. Taro nga pagbaili, sir. Ano mo? Sana'y na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay lamang kulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Ingatan ka, alagaan ka, sa puso ko ikaw ang mag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang aalay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Ikot sa desert. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan
salamat for sa mga manindot nga song. Nasayad ko nga grabe. Happy si ma'am. Ma'am, happy ra ka? Happy. Sure ba? Ikaw sir, lipay ra po ka sir. Okay. Dili happy, dalo na mo nagbalik. Kaning niya ma'am is muhag yung anak mo ay nagpasiula ni nagpasiugda no nga para mahimog yung posible nga magmalipayon kasi mong adlaw nga natawan karon. Okay? So this time ma'am, natay cake sa atong abrihan ng cake then kantahan na happy birthday si ma'am, okay? Kantahan na to ha. Ang nakabutang sa atong cake, happy 67th birthday Mama Rafaela. Palakpakan naman natin. Happy birthday! Ready? Ready? Tara! Ready, ready! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Good! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Usok pa din! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright! Palakpakan natin ulit! Happy birthday ma'am ay sa ubang hawa. Abay, kaduhan na din mo sa. Happy birthday ma'am. Dira ko lagi isa. Unsa man imong birthday wish para sa imong adlaw nga natawag karon ma'am? Salamat po dako kayo ano nga gihatagan ko karon ako bigat sa sintay isite. Sige pa. Inday, daghang kayong salamat Inday nga Sige, tayo na nga, panayin lang. daghang salamat Day nga Binihaday, nihilak ko kay abin ko. Maabot lang nasod. Kahilak ko ganyan ba? Kapag abot nila nga ningon nga. Day, daghang kayong salamat Day. Blow the candle ma'am. Tayhok sa kandila. Yay! Epalit! Happy birthday to you. Hey! Happy birthday! Ready! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, happy birthday ma'am! Happy na ka ma'am? Bada sa atong cake. Okay, so happy birthday. Grabe ka happy ang celebration ni mo ma'am, no? Nagkakitang audience. Mga bata, thank you mga kids ha. Thank you sa ating dali ma'am. Anyway, this time ma'am, mangutan na lang ko unsa imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak. Nalipay ko nga naka sukat-sukat karon ko ka paano ning akong birthday nga. Nay mga daghang gipan. Ipadala. Daghang salamat. Salamat. Unsa pa ma'am, sa imong anak? Day, daghang salamat day kay daghan kay kagipadala day nga kuan kwarta og kring mga makaon. Daghang salamat kana pala pay cake. Salamat kay day. Okay na ma'am. Palakpakan natin ulit. Alright, so nakakaing salamat ma'am. Nasabi ko nga kanay mo hang kalipay na nimo nga grabe gitagaan sigog surprise sa imong anak karon. Okay, so this time dili lang kay na end diri ma'am. Hilig ba kag sayaw? Sayaw. Oh, masayaw ka? Okay, ni. Sayaw karon. Okay. Play the music. So, dance challenge na tayo sayaw. Go! Ano ka sayaw na? Dito pa. Mga bata, dali mo, dali. Sige na po. Sige na, ready? Ready?
Alright, talakpakan natin si ma'am. Alright, daghang kayong salamat ma'am. Grabe, malipayan din kayo si ma'am sayang. Adlaw nga natahan ka ron, okay? Dito ko, dito. Ay, sorry po. Lingkod ma'am, ayan. Grabe, happy dyan kayo ko ma'am. Nga happy ka sa surprise yung gihatag siya. Sir, lingkod rin sir, kaparisa mo kayo para last. Gihanga ka mo? Okay na ka? Grabe may mandiga mo sa'yo. Ay, nangita na ba may manangaway? Ikaw na lang amo ang kuyugon na ni. Anyway ma'am, joke lang po. Daghang kayong salamat sa inyong pag-participate, sa inyong tanan diri. Palakpakan na ito, tumatag ko sa... Alright, so daghang kayong salamat po sa mga client nga si Ma'am Mona Lisa nga nasa Qatar karon. Ma'am, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. We are so grateful and thankful nga kami gid imong gipili nga para mahimo ni posible nga grabe ka bongga, grabe ka happy ang celebration ni Ma'am. Magdasayad ko, grabe dyan makita ginato sa mga smile. Sa pagsayaw pa lang ni Ma'am nga grabe gid siya nga nagmalipayon. Bisan tuod nga nailad pa gid kanina. But anyway, happy birthday once again, ma'am. Nasab ni birthday wishes, declaration sa imo ang adlaw nga natawag karon. Nasayad ko, ma'am, nga dalagon di kayo ang Dios, no? Nga nakabot pagit ka sa ikasay 67 katuig. Nasayad ko, ma'am, ang Ginoo always pa na maghatag sa mga good health ug dugang pang katuigan nga para makinabuhi aning kalibutan nga masudong pa nimo imong mga apo, imong mga anak. Ug sama pa sa imong gingon, nasayad ko, ma'am, nga kanang balatian nimo is ang Ginoo oy mag-aayo anak kanimo, no? Wala man tay laing dalakpanan kundi dili ato lang ang Ginoo. I hope and pray, ma'am, na nasayad ko nga kana ihatag na sa imuha ang kayuhan. Okay? So salig lang ta og atong pagtuo dapat huktan nato kay ang Ginoo always man protect og nagahatag sa tuwa og mayong paklawas pangadlaw-adlaw nga para makasustain ta sa atong adlaw-adlaw sa gabuluhaton. Okay? Ma'am, nasayad ko nga nagmalipayon ka ikaw po, sir, no? Nasayad ko nga nagmalipayon ang tanan nga naka-celebrate karon. So, in behalf of Everything Surprises, magpuyo lang tamang nga magmalinawan, magmalipayon o ba ng gugma sa tibuok pamilya. Once again, ma'am, happy 67th birthday. Greetings from Everything Surprises. Yehey, palakpakan naman natin. Okay, ma'am. Okay ra. Bye-bye ka. Then flying kiss ka sa camera. Bye-bye po. Bye-bye. Sir, bye-bye, sir. Dali sa camera, sir. Flying kiss. Like this. Iyo. Happy kasi. Bye-bye, mga kids. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Sir, bye-bye.